May buntag diha guys no. Sa maulan nga kabuntagon guys, update ta si Indie Vlogs guys, ug yung mama natulog pa. Natulog pa sila. May kawa na magkuan. Di naliho kayo guys. Di naliho kayo. Natuguyan na po kay Sabado man. Way klase nya kuan pod ulan pod kayo ato ni silang pakatulgon ug maayo. Unya na nid nato sila pukawon ikaudto aron matingob ang pamahaw sa paniudto. Tingbon pa ng pamahaw na sa paniudto nga kani pukang udto guys. Mga tuog man po ni katuga gyud. Ato sang mga ka-team diri guys. Nangatog pa sa do. Muli sila ba guys ang atong mga ka-team. Nangatog pa. Puting katuga. Pod-uwan mga guys nga hangin-hangin pod ingon nila bagyo daw. Nangatog pa na nang lihok na. Unya lang nila nato pukaw silang udto guys kay di man ta maglungag ron pamahaw. Ato ni ang ting nindot gina guys nga mga tog kay ang kaon ani guys tingbon nang sa paniudto. Instead nga mukaon sa pamahaw makatipid jud ka guys kay pakatulgon naman nimo di man nimo sila pukawon sa pamahaw. Pukawon nimo ni alas 11:59 may nang tingob ni ang pamahaw sa paniudto. Oh no. Tingbon ba aron.